Hey guys, what's up? So, kumusta? Dugay-dugay na po ko wala kabuhat og vlog. So, ang video na to karon kay about the siya sa parallax wallpaper. Para asa man ni siya nga wallpaper. So, asa inyohang nakita guys, kuha na siya kanang mulihok or ginatawag na to 3D animated nga wallpaper. Nindot ni siya nga wallpaper guys sa mga tao nga giburingan na sa ilang dili mulihok nga wallpaper or kato mga ordinary lang nga wallpaper nga live action. Before ta mo start guys, shoutout day kina Eloisa Oxima og ni Rainfield Dulana. Sa gusto nga magpa-shoutout sa ako sunod nga vlog, palihog na kog comment ug subscribe sa ako ang gamay nga channel. So unsa pa atong ginahulat? Let's start. Okay guys, ang tawag diyan nga app kay 3D Parallax Wallpaper. Daghan nga mga sikat nga wallpaper nga inyong makita diari guys. Unha na tamo guys, dili ni siya kalas og battery diay nga wallpaper kay dili man ni siya live action. Parallax lang siya. Pag naka-off inyong cellphone, dili siya mag-running. Running lang siya pag naa na sa home screen, pero pag during na mo nga naa na mo sa lain nga apps, murag mo stop ni siya ug dili ni siya maglihok. Sa mga gusto nga mag-download ani nga app, naara diay sa description link below ang link ani niya. Pwede na ninyo isliton or i-download. Kay sa Play Store wala mo'y makita ani niya. Kung naaman, daghan kayo ads. Ads free na ni siya kay modded na pod. Sa dili gyapon kabalo ang saon pag-download, biskan gyata na akong link, pwede ko ninyo i-PM or message ko ninyo sa Messenger. Libre ra din ni siya i-download. Pero kung sa Play Store mo download na ay bayad. Kung walay bayad nga makita ninyo sa Play Store ngayon ani, na siya yung mga ads. O kanang ads mo na ang magpahinay sa inyong signal sa inyong cellphone o magpa-drain o paspas sa inyong battery. So, diriretamon akong video guys, unta makatabang na sa inyo ha para may magnindot ang inyong cellphone ug samot. Salamat sa pagtan-aw. Ayag kalimot subscribe sa akong channel. Salamat di ay sa 24 na ako ka subscriber. Yay!